Kaning akong kumong, may akong itagana ninyo. Kung dili yun mo magbago, ha? Ha? Asaman mo? Buharin nyo ha? Mamista unta mi ba? Kasi umista ka kadugay, ba't ka umista na rin? Di pa di ay karong buwan na. Laruhak-laruhak, itong kamos tinuod. Siya man ko sige ngon pista daw. Dili ka nang tamig kaka. Oo, tamig kaka. Abong anse tam. Kaka, wapay timpurong kaka. Apa timpo? Wa pa. Timpo. Oo. Laruharan ninyo ha? Eh, but lang ano niya si Ray. Siya may ga bitar na ko dili Ray. Ya. Alin lang mister. Nagtoo mo matag-iya ninyong kanding. Wise nito. Kamerang budlat ane. Klaro diyan ni mo eh. Ang kanding. Kanding lagi to akong nakitaan. Lima makabuktil. Pila ba tiil kanding di ay? Dapat. Wala kisa may kalima. Si Karupo. Ay. Kim na kabinuang din ha. Sunod yan eh. Basaon na pagid ka. Maugid ka. Sige lang ang kapakyas. Di manggod. Mahadlok mong kukuha tong Rupo. Kaya gipusil na biya ko itong kausa. Ayo, lagi. Kung nahibawan pa lagi unta itong si Ropo to, may pagwalan na to idayon. Gatuo mo sa kong kanding siya god siya man dito di ay. Kapag di ay. Nakahak di ay. Pero, pagkikita gino mo, kanding yun. Kanding yun. Basig si Budlat to. Ang naong kanding kong si Budlat, mamaw di ay. Ay! Ha? Si Budlat to! Si Budlat to? Kaya ang kanding di ba brown man? Oh! Si Budlat itom! Oh! Itom man ako nakitaan! Di ay. Sige ka lang. Budlat ito to! Ya. Asa marong sobrang 1,000 kwarta at least may yata ni Don Manolo. Manugilo na sila dito nga 2,000 na dawat. Isa ming sila na nakuha na diya sa itong mga silingan diya. Nga 2,000 na dawat. Bakit gihatag to na kung puro to eh. Aw, kung may kaso gani magkinaon sa ha, deduction kito si Moswildo ha. Wa milabo to, panding na to na to. Isa magisulti nga. 2,000 ay kong hatag. Nabadiog na nga 2,000 na ilang na dawat. Tan-arit sir. Ikaw ba? Mamahay no na ka? Sulti na lang, good. Si Susan o si Michael na nabi na ko. 2,000 ilan na dawat. Kumalwa pa yung kakawitik na kung ganito. Imo rin magi siguro imo ha. Nga sumbang-sumbang ka. O tinuod. Wangkon ko 2,000 ay kong ihatag Susan. Pero diskarte to na ako. Ano hilabot mo sa ko ang diskarte? Kamu bitaw mo diskarte mo? Ngayo ko ninyo. Ha? Pila mo ka igo nga wa mo mahinsad. Suko mo. Ako rin nubang doon manulo. Kamu ay mo apil-apil. Diskarte, yahay ta. Patuyang mo inyo hasad. Ang kamot mo. Oh, lagi. Iyahay tag diskarte. Pero nahibaw ba ka? Nga ka ng kwartaha sa ato ng panding? O, nahibaw ko. Ato panding. Pero ang inyong mga buhat nga di sad maayo. Kinsa may na kuan. Nasafir sa inyong mga buhat. Ako. Kinsa may nagatubang. Dito kapitan, ako. So, maningkamot sad ko makakwarta kung ako. Oh, kunya, mapil-apil mo. Ano di ay? Huwag ka mo sa'yo magbuhat. Maghilabot ko. Sagdi, ako yung matubang ni Don Manolo. Maghilabot. Kamot mo. Ano ba dyan? Mora ka Saban. Ayaw, lagi ayaw. Lagason, tigap! Ayaw na, ayaw na. Ayaw na. Bugatong yun ay may mga kisukul mo ba sa Ay, di, ayaw na lagi. Ayaw na lagi. Ayaw lang. Ay na lang. Sa sunod, kung naatay magkwarta, ato na maingon. Kita na, kato ang ligo po. Diba? Oo. Kita mag-unay. Ato po na. Iwasan. Kumal niya. Mag-unay na rin.
Oy, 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 unsa man na? Ay, Lalis mo? Kap, may buntag niya, Kap. May muntag kap. Tuo ko, galamok-lamok mo diha. Kamu ha? Pag binutan na mo ha, mga dudong. Kaya atong barangay, nikuha na ninyo, nisalig na. Awa ka po, nag-practice kami ba? Nag-practice kami kay Sulid, mami sa grupo sa Upaw Being Good. Yakin ni siya, ambang ni sa kuan. Di sa upon. Kay Mugis pa may, Kap, sa probinsyano. Oh, bitaw, bitaw. Yes, sige, invite mami. Probinsyano. May problema ka ba? May problema. Wag yung problema. Amaw ba? Mugis mo sa probinsyano? Sus basig na kinahanglag laing extra. Paantrahan niya ko ha? Sikat ra man ang probinsyano. Abitaway publi kanang pagkuan na tong ako, pasiaw. Sige, binutan ha. Bye. Bye. Mayu ka po. Ikaw ni Gato Kapitan. Ay na lang. Hindi na lang ta magkulay. Laaya ni ko kuha. Hindi ka magkulay. Ayo, ay hindi ta magkulay lagi ta magkulay. Yung mo yung kaingon doon. Inambito di ka. Atik tangka ng kanding. Ha, baday na ako din. Kabaw, day mo ikyas tong kandinga. Ay, na kong friend na mi. Sa kadugay higayon, wa yung ka nakadiparal yun. Mao sabi ang taon ka eh. Paniguro na lang kung tadaan ba? Kay bao ka nga. Ang balde na diha. Oh. Yeah, magamit ato ng balde o naawa ang kanting. Di, kung nga pang kanding, hakot lang sa tagtubig. Mao na nakapa ni mo. Ilan na biya eh. Mao lagi problema na ako kay kinahanglan ta tong kanding kay mga ato laging bumbong sa tong balay. Oh, sobra ra kamubo. Mubo pa na ni mo. Mubo ra na oh. Gamubo. Ah, layat ganing kanding diha. Diha ni aging kanding pagikyas. Wa sa di mo na naataw no. Sayang kayong kwarta. Pagpatuko di mo anang bongbong o giatupan ni mo diretso. Wala, di na mo problema. Gidiretso mo sa nimog bongbong. Gituyok pag nimo. Oh. Stilan. Kasi may gatuo nga maabot ang pandemic ko, wala na nakatupi. Kay para fresh air. Kana mubo ra kay na kay diha ni aging kanding. Diha lagi ni aging kanding na pag ni footstep oh. Kabi ani mo eh. Sa una pagid ka. Lain pa yato. Kumusta naman kuno floor? Ay, kapoy kay si Flor eh. Kasurindiro na gani ko kay sige nagpangayag siopaw. Mao sa ni usar sa hinungdan nga nawan na ko matopi. Kaski kwarta, siopaw la permente nya di ta sugton. Kastilan. Kamabaw di mo paminsar. Para siupaw, imo na idalo. Oh, sabi ko to, masking way siupaw, pwede yung tanay matupan. Yan saon man, nahutdan matagpundo. Uy, nang regards mo si Hilin. Si Helen? Sige pati mo kita di ay. Wala may magkita eh. Saon man. Pandemic lagi ron. Gimik, hindi siya kauli. Naam siya sa Australia karon. Ah, natin sa Australia rin. Ay, Sige, limig chat. Mga lagi na, Ya. musta ni mo. Nya, musta naman siya? Asa na siya trabaho ron? Ano sa HP? Ah, high precision. Yay, Asa kay? ambot. Ano sa HP mo kuno? Itchy. Oh, sige lang. Ah. Eh, mag-chat niyo yung gabi siguro. Ako ingnan. Ah, sige. Ina lang, regards ko. Sige. Wan, mon. Ngayon. Palit na lang dito og bugas, be. Muna, kwarta. Kwarta di. Unsa man kay? Di ka kapalit og bugas og kwarta-kwarta? A few moments later. Bune! Ah, Ra, bugas. Kilo na ha? asa man bugasan eh? Oh, usa naman taon ka oy. Di ka ba mulong og bugas, way bugas-bugas? Ika na. Kamam sigali ka.
kung may akong itaganan ninyo. Kung dili dyan mo magbago, ha? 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 Luya sa akin. Luya sa akin. Okay, okay. It's all oh, laksi mga unggoy, dali! Woo! What's up mga kaupaw? What's up, mga kaupaw? Welcome back to our YouTube channel! Kung bago pa mo sa among channel, please subscribe! Hit the notification bells! Para ma-update mo sa bago na mong mga video! Okay guys! Shout out! Shout out! Mga amigo, kamiga. Oh, shout out, O, sa Teresa! mga amigos o kamigas! Shout out Rico Diaz, mga kugihan og tapulan. Shout out ko sa Tabunok, akong amigo nga mamuhat sa chicharon si Ruby Impasis og siyang asawa nga gwapa, nalimot ko siya sa tuwing Shoutout ko na sa Balogo Tamulik Sambuang Gadil Sur sa kong mga igsoon. Si Dodong Galyosa og si Inday Galyosa og sa Saudi Arabia. Okay! Oh, maayo na Saudi. Shout out ko sa tanan ko mga igsoon, yung mga parente. O yung mga pamili, buhay pamili. Saudi Island. Video ni. What's up, O, sa atin na nagsuno nga mo sa upaw binuog mo'y basag. Ipadala na ninyo din. Oh, ay dugaya ha. Please like. Hi guys. Guys! Para sa Subscribe sunod Upaw Pay! Upaw bin!